Wow, kanindot sa view overlooking. Tanawa ra gud ninyo guys. Kinanaysan kaayo no. Dagat man na diha oh. Wow, kaayo gyud as in. Oh. Kinanindutan. Nami diri ani guys nag-walking. Oh, mo ni diri ang palibot oh. Akong sa star. Nag-smile pa. Kinanaysan gud kaayo oh. Tuyo jud namog nami ari ni Age. Oh. Overlook. Wow, kaayo ay. Kinanaysan oh. Sus, magbay ko aning ibabaw ani ba. Magturi aning bungtod ba. Kinanindutan jud kaayo ang view. Tanawa ra gud guys. Oh, nay karsada di sa ubos. Unya, katong kinaubsan dagat na siya oh, kana siya oh. Oh. Kinanindutan gyud ari. Awan ninyo guys ha. Naani dapit sa Bohol guys. Bohol. Iba guys ang mga bulaanon na noon nga mga buutan. Kay mao man po nay tinuod. Kinanaysan kayo view. Tanawa ra gud guys, malingaw jud ko magtan-aw murag makawag problema. Na? To ni mga sakayan adto kana sakayan man na kana kanang giitom nga gagmay sakayan na siya. Oh. Naog sa mi guys ha. Ay nami sa muto guys. Nami aring muto oh, kat-kat ko ani ba kay itan-aw lagi kog view. Kani bitaw pod nga murag panagsar atang makalakaw kay pil na to muratag nakabuhi. Grabe kayo guys. Grabe to tag nakabuhi. Nawa ni ang sister o ni kat-kat. Isa. Ikat-kat tag ako magulang kay video man gusto lagi niya magpa-picture. Kay na video jud nako imbis kay picture. Katawanan kayo. Wow. Makalimot jud ta sa atong mga problema kadali. Mura jud tag nata sa langit. Sus ko Ginoo mga ligid ta na mating jud. Oo. Na may kanaw na agi. Grabe guys oh. Naga-ari nga mountain climbing me. Kinanindutan jud, maamis jud ka sa view ani guys, overlooking. Pag hinahinay lamang ga jud kay labi. Dagkok bato lagi, tanawa oh. Makalingaw pa ni mong sige po dag lakaw-lakaw no. Palibot ani mga kahuyan ara oh. Kahuyan ang palibot. Agtur-tur mi guys. Agtur nga gabaklay ra ba. Nagsakay ra mig sapatos. Among gisakyan nga nagtour guys. Sapatos. Nindot kay ning sapatos sakyan kay ikaw may mo control. Gusto kang pahinay o pakusgon nimo. Oh, to ana kang kauban guys oh. An yambog. Yambog na akong kauban. Ako ani na pas babaw. Pit na dyan may moabot sa kalsada guys. Tanaw pon mo sa muang view ari guys ug ganahan basad mo. Comment pud mo og nindot ba jud ang view basta
mahibawan po namo asa gadyo ning abot ni among video no. Comment po ba og nice ba jud ginaisan ba mo? Og palihog na po og subscribe guys. O tuod ay salamat kaadyo sa inyong suporta ha. Ilabi na gajud kadtong mga subscriber kadtong nakasubscribe na. Mahal ko kamong tanan. Salamat jamo gajud ninyo sa inyong suporta. Salamat. Kung kinsa tong nakatanaw aning video ha, palihog kog comment o subscribe para makabalaw ko kung asa ning abot. Ug nice ba jud ni nga view. Oh, nana guys, oh. Nana Miss Karsada. Daghan kay sakyanan. Oh, nang gilumba. Isunod. Wala rin guys, daghan kay sakyanan ng labay. Nyawa day mo kay bawo guys nga Bisaya mapagmahal. Mapagkumbaba. Oh. Masarap magmahal. Buutan. Masipag. Alalahanin. Ginoo ko guys. Nawa na mong dapit ari guys. O nanapod may ari dapitan ni abot. Nga mong pag lakaw-lakaw. Nakakuan jud ning mga view. O ani na lang tataman guys. Salamat kaayo kaninyong tanan. Bye-bye.